and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Aray, palibag ay. Unsa na kay daang balita ini ay? Awa natan. Hinagim na ko. Sa guyod pa. Ay, adan daw. Maayong buntag na niyaw. Unsa na balita bodiday? Ay, akong gabala ng akong malita sa gawas. Nganong nagdaman kasi mong malita? Ito. Gipalayas na ko nila din daw. Oh. Wala ko nila papuyas ilang merasol. Unsa? Sa! Uy! Kada ko di malas hinuon. Di malas na noon tayo ini ron. Nganong ipalayas man kanila bodiday? Unsa man? Nagasa ka dito? Nasakpan kanila? Ay, wa man. Wa ko mahibaw sinungdan ay kon nganong kalit lang nga ila kong gihingan lan. Ya, sa may nagkatarungan nga gipapahawa mo yung kay Labriday. Ay, matod na remeng. Kay, mag-spray ko no silag hilos ilaga. Basin nun niya ako no mahilo kog apel. Kay ngano? Ilaga ba na ka? Ambot ko ilaga siguro lang tanaw na ka. Ay, basin bawa sila kauyon sa kong biotradings. Nasubraan mo sab ka og hunahuna nito review. Murag, muna nagkaingon bodiday. Ay, gimingaw na biya kay ko sa akong husband. Tara. Oh, I miss my husband. May siguro no. Ay, kini, maayo ne, kini. Nga lang una ko payo din ni uban ninyo din daw. Na. Anhe ka din nga. Wa naman kay kahigdaan. Ay, wa ko kalimot. I will never forget. Ha, diba? You told me. Napakaidaghang guest room din he. Ay, Ingon baguhay. ka. Baguhay pa lang yun nga na ay ni Puyo. Mao nga, maglisod na ko pag pa-star ni mo din hi. Dali, usab man dayon. Ah. Ingong pagay ka. Nga nakidagang room. Kalaing ko diya ni God. He, mabalik na lang ko sa kumbentaw. Ihatod ka dito, Briday. Sige, ali Joe. Ihatod na lang ko dito. Kay, mas may dito, hamugaway. Ako lang ang iyoon si Padre. Laay nila, laay. Kay wako'y kauban ron din eh. Laay yun, laay. Pasig naa pa si Arturo karon. Di na sabay ni Mirasol. Basin og nakigdog ni Mirasol. Pero, blaha na. So, ayan yun ako og suta. Kung naaba yun siya dinhi. Oh, come on. So good karon. Wa na tay mga bisita nga tugutan natong mupuyo tipo nato dinhi. Og mitawag na ko sa security agency nga magbutang og gwardiya dinhi sa atong bayo og palibot. Mugasto na sab ka, Mirasol. Tay, dili na ko igsapayan kung makagasto kog dako. Basta ang importante nga luwas ang atong seguridad dinhi. Sige. Mao man kayo mo gusto. Para patas sa tanan. Wa tay tugutan nga mobisita dinhi aron malikay kita sa disgrasya. Kadiyot kay doon tao. Tanawa dito riming kung si kinsa na. Uy, layo na. Mura man nagsilusyon ay. Sila si Lucio? Kadiyot kay akong arion. Tay, magtiwas lang unya tag-istorya ha. Basta wa na tay tugutan nga mupuyo dinhi. Kadiyot lang, Mirasol. Kadiyot lang! Huy! Naunsa maning babayana. Mamiya magkalit. Ikaw naman naging usa Lucio. Hain man di si Arturo. Ay, alon. Na, maog na akong toyo ron, Mer. Kay abi nagkuog niya siya dinhi, kay nagplano man to siya nga mohapit gid una nimo karon. Una. Mao ba?
Pero wa man lagi siya. Na, maunid akong pangutana. Pero, Lucio, di ba parehas man mo ni Arturo? Hinuwa man naman sa nang imong lawas? Umer. Di ba karon man ang adlaw nga gitagal ninyo? Kung ibalik naman si Arturo sa inyong gigikanan, ngano na pabilin pa man ka din ni karon? Maulagi na akong nalibngan, Mer. I'm very libo, guys. Ako ko klaruhon kung gano'n eh. Basin og naa pa din ni si Arturo, Lucio. Kung magkita gani mo ba, palihog ig na siya nga pahapiton din ni karon kay nagpaabot ko niya. Mer. Ako sang ingnon. Oh, come on. Salamat kayo, Lucio. Pasensya na kay Kadindo. Saon man. Mao may pagbuot gyud ni Mirasol. Aray kaso tito eh. Ay kabalakan. Nakasabot ko ni Marisol. Di lang kisyo ganahan nga doon nilang tao nga masagol sa inyong pamilya. Abi mo, gibati ba kung kaikog o kauwaw ni mo? Kay, wala man kita may magunahon og lain kang tao. Giisip ka na mo nga sakop na sa pamilya. Pero, ambot eh. Kung nga nung wa magid mo sugot si Mirasol. Naanar ko ni Mirasol tito. Pero wala gini kaso eh. Natural rin na niya. Ay, natog huna-huna pa tito. Pero, welcome gyapon ka sa amo ba? Bukas gyapon ang among pultahan alang nimo. Anytime. Pwede na di ka makabisita dito. Salamat kayo tito. Basta kung unsay imo mga problema, ingnalan ko. Kay andam jud kong mutabang nimo. Abi ni mo tito. Wala ko ilaing gitinguha nga dawato ra gyud ni Mirasol ang akong gugma niya. Tungod kay hantod karon. Nagpaabot ra gyud ko niya. Bisa kung sa orasa. Andam na ko siya nga pakaslan dayon. Sagdi lang. Kay ni anang bahina. Dako gigay kong matabang nimo. Masinog na pa si Arturo, Mir. Maayo lagi unta. Ako naman hinauntong gitugon si Lucio nga mas maayo unta kung maguyog sila karon din Gusto sa bunta ako makiksulti niya. Sayang lang ang mga higayon nga wag yun nato siya makauban og istorya din Bitaw. Pero sagdi lang, Mir. At least, giduaw pagita niya din Na, hilak naman sa noon ka. Di lang gid ako mapugan ako mga luha, Mir. Kung maghisgot na niya. Kay lakon baya sad ko, Mir. Kay kami baya ni Arturo no. Nasayod kud ka kung unsa sabi kasuod ka ni adto. Nangayo sik pasaylo sa tanan niyang nabuhat. Sa tanan niyang nimong sana ko, Ming. Matod niya, nagbasol ko na siya sa tanan. Naibaw ko nga padlungon siya kani adto, Mir. Pero nasayod sa kita nga wa ta niya pasagdi. Para nako si Arturo usagit ka maayong tao. Wa na ko iksapayan ang iyang mga sayop, Ming. Basta ako nahibawan. Gihigugman ako ang bana nako. Labaw pa sa iyong mga saga na himo. Sagdi lang, Mir. Kana, kay gitugot sa Ginoo nga masayod ta sa tanan, pinangka kita niya. Ug wa ta niya pasagdi. Ako nagigiampo karon, Ming. Bisag sa katapusang higayon lang. Nga mo bisita siya nato karong adlaw. Maayo unta, Mir. Nagduda ko nga nag-una na yun si Arturo. Mugyan ako pagduda. Pero ganun siya raman. Ganun ako, niapang ko din sa kalibutan. Dapat unta, nagdungan ming duha. Musahi sa ko. Ay, libo ko ini na. Unsam yung kay rason kung ganun niapa ko din Wa pa man siya mikuha na ko din pabuto na ginako ang higayon. Basin og doon na lain na langayan. Show! Uy, Show! Bodeds! Ay, show! Ay, hello!
Niyarade ka din, hey. Hain naman ng akong turibs. Wa na din hiing mong to review, Budiday. Oh, say what na? Oh, come on. Mibalik na sa impyerno ang iste sa langit. Hala, no. O sa may balik sa langit. Pagtarong diha siya, ha? Hain si Toribio. Hain. Nagsabot na sad mo nga inyo kong lipaton, ha? Hay, timan bayaha nga di mo katago na ko. Kay matultulan tagyod mo, bisag asa pa mo tago. Oh, may magagamot-tol-tol, Budiday. Hala, iyo pangitaais. Pangitaas siya kung asa man siya karon. Kay hasta ko naglaban ang uo kung asa na siya karon. Pagtarong ba siya? TL! Sa TL. Tinood lagi. Huwag ko mahibaw kung asa na siya. Hala, no. Di ko mo tao. I don't believe you. Nahibaw kung wa ka magsulti sa tinaw. Di mo Budiday kung di ka mo tuo basta kay ako. Misultay yung gusto tinood. Where did you gikanize? Ha? Iya. Diin ka gikan. Alam mo naghihag pangutana kung diin ko gikan. Dito ka gikan sa ilang mirasal now. Now, sa tikos tinaw na siya. Kinsa man kayo naibog ninyong mirasal. Ikaw o si Toribio? Anli pag naghanog pangutahais. Ano na yung pangutana, Budets? Kay walay kapuslanan. Kanang imong mga pangutana. Tabangi hinoon ko sa pagpangita kung asa na si Toribio. Kay hasta ko, naglibugayis ko, naglibog na ko kung asa siya pangitaon. Ay. Sayon rito pangitaon. Ha? Ako rato siyang matimahuan. It's is! Ay, it's unta na. Ala, sige. Ah! Di man BHS. Gamitan lang imong abilidad. Hala. Tanaw ta. Aron sa ingon, malipay sab ko kung imo siyang makitaan o kamaw. Naunsa man Dennis Mirasol nga wa naman siya mukaon karong adlaw. Naamang guna siya gihuna-huna, nay. Unsa may ang gihuna-huna? Naguna-huna na siya ni Arturo. Oh, ngano kung naguna-huna pa man siya nga Arturo nga dugay naman tong namatay. Aw, natural man lang na, nay, nga makauna-huna gid siya kay iya matong bana. Naglibog ko niya, Ming. Sukat pagkabuntag kung imo siya pangutan doon. Igor yung mutingog og kadiyot. Unya dayog hilom. Kita pa'y unang mo istorya. Og igor na sad siyang mutubag. Di gud mo istorya kung unsay nahitabo niya. Na, sagdaila na si Mirasol, nay, uy. Kay para nako, okay raman sab na siya. Wa man na siya maunsa. Unsay wa maunsa gud taon. Nga lahi naman ang iyang lihok ron kaysa kaniadto. Ay, mukaon ra lagi na, nay. Ay, kapalaka anak niya. Ingna siya hariming. Nga diligid maayo kung masubraan siya iyang ginahuna. Ug di na siya mukaon. Ako ray bahala anak niya, nay. Mukaon ra lagi na ron. Ay, uy, kinsa man nung nagdoorbell nga gabi naman kayo? Ako ray susi dito, nay, kung kinsa na. Nahala, sige. Lili alang dito si kinsa na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!